Kaigsuon atong pagdahig sa Ginoo ug pagpasalamat, no, pinaagi atong pagsaulog sa santos nga misa. Salamat sa Ginoo kag gilugwayan taniya to kinabuhi iyang gisumpayan, kahigayonan ni maigsuon sa pagdahig sa Ginoo, kahigayonan sad ni sa pag-alagad sa atong isig ka tawo, no. So mao ni ang ato ang taha sa kinabuhi, ang pag-alagad tungod kay gilugwayan pata sa Ginoo, ang paghigugma sa atong isig ka tawo o ang ato sang paghigugma labaw sa tanan sa atong Dios. Nindot kay maigso ng ato ang salmo responsoryo karon nga nag-ingon, dili kanamo o Ginoo kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Atong nadungog ang atong unang pagbasa karon nga si Pablo o si Bernabe, no? Mga tao nga pinadala sa Dios, nagwali sila sa may balita. Nya pulong pa dito sa templo dunay o dito sa usa ka dapit dunay usa ka taong bakol, unya ang taong bakol ilang giayo ipatindog. Ningingon si Pablo, tindog ang bakol, pulong pa milukso o naglakaw-lakaw, naulian naayo ang bakol. Ug ang mga taong nakakita nila maigsuon, hilabihan nilang lipaya ug tungod niana nagdala sila og mga halad ngadto ni Pablo og sa ima kauban, og nagdala sila mga bulak tungod kay ilang gisimba si Pablo og ang iyang mga kauban tungod sa ilang pag-ayo sa bakol. Og ang mga taong nakakita sa iyang himo nga nakatindog ang bakol, milagrong nahitabo si Pablo og iyang mga kauban, gisimbas mga tao. Apan pulong pa si Pablo ug ang iyang mga kauban miingon nga, ayan nagbuhatan namo, tur kay kami mga tao lamang sama kaninyo, ug kami igo lamang nagwali sa pulong sa Dios nganha kaninyo. Ayaw kami simbaha, kundi simbaha ang Dios. May suon si Pablo kang iyang mga kaubanan nga nagwali, nakahimog milagro ang bakol, nakatindog, nakalakaw-lakaw na ayo. Samtang gidahig sila sa Ginoo sa ilang paghimo sa ingon, sila si Pablo ang makauban ningon, ayaw migsimbaha, kundili to God be the glory. Dili among gahom mo'y nakaayo sa bakol, kundili ang gahom sa Dios. Maigsoon mo ni tinud-an na yung pinadala sa Ginoo. Kaning mga taong nahimong instrumento sa kaayuhan sa uban, nahimong instrumento sa pagpailaila sa Dios di silang kinabuhi. Ang pasalamatan maigsoon ang Dios nga mao'y nagdala og grasyag panalangin ngadto sa uban. Dili ang mga mensahero, dili ang mga pari, dili ang mga obispo, dili ang mga madre, dili ang Santo Papa mao'y angayan natong simbahon og daygon, kundili ang atong Ginoo tinubdan sa kinabuhi ug kaluwasan. Kay kung masayop gud taan ni maigsuon, dunay mga tao nga sa dihang sila nakahimo og maayo ngadto sa uban o nakatabang silang isig ka tawo og nagtuo sila nga ang maong gahom gikan nila, tungod ni ana nalimot sila sa pagdangop ug pagpasalamat sa Ginoo. Ang focus sa atensyon sa mga tao naa nila ug ang focus pod sa atensyon nila naa silang kaugalingon, mahitabo man ni. Dunay daghang mga tao nga daygon gani sila, malipay po sila pag-ayo, unya mahimo po silang superman silang kinabuhi, mahimo po silang Dios silang kaugalingon, ug nagtuo sila nga ilang nabuhat tungod sa ilang katakos ug tungod sa ilahang kaugalingong tawhanong gahom. Dili. Ang tanan nga nabuhat nato sa kalibutan maigsuon tungod na sa kaayo sa Ginoo, tungod sa grasya sa Ginoo. Kay sayon ra man kay pag-ingon kani si Pablo hambugiro pa ni, sama pa ni nako no sa himbugiron sa usahay. Ingon si Pablo nga sa dihang gidayeg sila sa mga tao, ikaw mao ang Hermi, ikaw mao ang mensahero, ayang kauban, ikaw mao ang Dios, kamo nag-ayo mo niining maong bakol. Pwede hambugiroon sad moingon nga kami nagud ni, ha, wagi makasama namo, layo ra kay nang ubang magwawali diha, kami nagud ni, apan dili na mao ilang tumong.
Tungod kay sila tinud-anay nga pinadala sa Dios, dili gyud nila angkonon ang mga merito nga angayan sa Ginoo. Tungod kay sila tinud-anay nga pinadala sa Dios, nahimo silang mapaubsanon. Kita may igsuon, bantay-bantay po ta ana. Kaya usahay daygon ganita, usahay mudako ra po nga to ang mura sa tag-ibayaw sa langit, no? Usahay wa ta kahibaw nga iulog-ulogan ra po di ta sa danggiday ta mga tao, no? Dili po tinud-anay. Pero kinahanglan nga doon na ganitay mga maayo nga buhat may igsuon o maayo nga mabuhat diha man sa tong katilingban, diha man sa tong simbahan, diha man sa tong pamilya, diha man sa tong trabahuan. Unsa imong nahimo diha sa imong palibot, sa imong isig ka tao? Tipigyan na lang sa imong kasing-kasing ang ilang mga pagpasalamat kunya idahig na ngadto sa Dios. Dili na ang kuno nimo ug dili na ang kuno nako tungod kay dili gyud na original gikan nato o dili na gikan na sa Ginoo. Igsuon mo ni ato ang himong gabayan karong adlaw sa tong pagpuyo kinabuhi. We have to stay humble, remain humble with all humility. Ang tanan nga atong nadawat o ang tanan nga atong nahimo, dili tungod sa atong kaugalingong katakos, kundi tungod ni sagasa o panalangin sa Dios. So muna nga dinhi sa ato ang unang pagbasa, niingon sila, kami mga mensahero lamang. Ang Dios mo'y among giwali, ang Dios mo'y tag-iya sa tanan nga inyong nadawat. Lakip na ang pag-ayo sa bakol nga sukad siyang pagkabata, bakol na siyang daan apan karon nakalakaw na siya tungod sa kaayos Ginoo. So muna itong pag-ampo, Mison. Manindog.